Una nga rason mga kauturan nga kinahanglan magbantay ang tanan nga katawhan sa bug-os nga kalibutan tungod kay gihatag kini alang sa tanan. Okay? Dili alanhon lamang, kundili alang sa tanan. So buti pa insindi mga kauturan, ikaw, ako, kitang tanan magbantay sa adlaw nga igpapahulay tungod kay kini ginhatag sa Dios sa aton nga tanan. Walay exemption mga kauturan, apil ka, apil ko. Okay? Balikon ako ang Exodo Kapitulo 20 versikulo 8, dili amo ang paghatag sa kasuguan sa inugpahuway, pagpahinumdom lamang. Kay nalimutan sa mga Israelites sa diha nga na ulipon sila sa Ehipto sa pila ka mga katuigan mga kauturan, sa diha nga naulipon sila didto, nasanay sila sa unsay ginbuhaton niya nga dapit, ug nalimtan nila ang adlaw nga igpapahulay. Ug gani sa ila nga paggula, gipahinumduman sila sa adlaw nga igpapahulay nga daan na nga ginhatag sang Dios diha pa sa Heneses Kapitulo 2. Okay? Ito yung nga rason mga igsoon.